Gipusil dayon ni Kikoy nga nagsulog og bunit ang taxi driver. Gipugos nila pagdas Teresa aron ibalhin sa auto apan biduol si Alan nga nagsulob na usab og bunit. Gipamatay ni Alan ang buot modagit ni Teresa ug gihatod kini niya sa ilang studio sakay sa usa ka motorsiklo. Gisangpit ni Teresa si Alan apan mihaguros lang ang motorsiklo nga mibiya ni Teresa. Gitawag ni Alan si Bibit ug mao nalay miadtos na hitabuan ug naabtan pa nini ang hipi. Naminaw si Alan sa asoy ni Teresa ug ning higayuna ni prangka ang dalaga nga nagduda siya ni Alan nga mo'y vigilante apan namuong si Alan nga makikita na siya sa mga siles. Tuod man nanawag si Alan ni Roger. Hello. Jer, si Alan eh. Alan! Oh! Kisara! Alan! Kumusta naman taon ka? Manong-karong ka pa man mo tawag? May gani kinakunaw na kagtawag. Kumusta naman ka? Si Alan! Ay! Ay! May buntag dihani mo, Jer. May buntag mo lang lang. Mayo kay buntag kay nanawag ka man. Kumusta ka naman? Huwag mo patubaka akong pangumusta. Niya, Jer. Bisag ko saan patingalin ako. Maglisod pa kong kalimot sa nahitabo sa mong pamilya. Ug labaw sa tanan, niya paghihapon ang akong bati og kadlok. Nga laki pa ko pati usab sa mga tao nga nagtinguha sa paghurot sa mong kaliwat. Ayaw pagsulti na Alan. Puro sa budog, huwag ipagsalin na ako ipapasisto nga anda mo tamis tanangi gayon sa pagpanalipon ni mo. Naghari nga kong kahadlok, Jer. Kining donat ako'y tuyo ni mo. Sulti din Alan. Unsa mo na? Anda mo gusto tanangi gayon. Unsay imong gusto? Unsay imong gusto lang? Nagkasabot mi si Teresa nga maguban og pila ka adlaw. Apil ba ko sa inyong ikasabutan? Nagpahibaw lang ko nimo nga anha unta mi magpalabay og pila ka adlaw sa usa sa inyong resort. Pagpili ko na asa ang inyong nagustuhang resort ni Teresa. Salamat kayo, Jer. Pagpili din lang. Sa isla, sa south, sa north. Dinhi lang sa sakop sa syudad, Jer. Nganli. Kung sa ingan sa resort, kaya naibaw naman ta, nga 5 ang atong resorts din sa syudad. Nganli lang tayo. City Mountain, Jer. Good! Karon dayon mangunay kong tawag dito. Karon palang gani, ang damo nila ang inyong istahan ni Teresa. Kano sa aman lang? Ugma unta dayon. Nalipay kay ko sa inyong ikasabutan ni Teresa. Ug labaw pa kong nalipay kay anas kagalingon na itong resort. Ug ay paminaw na. Di ko gusto mo bayad mo sa Teresa. Libre inyong pag-start. Bisag pinda po mo kadlaw dito. Alan, mag-exotis Papa Sixto mo. Mag-isulti ko. Mag-isulti ko. Dias papa ni mo Sixto. Hello, Alan. Anak. Dili pa sukot ang ibati ko kayo na mo. Sige, dahil ko dyan. Maistar sila si Alan o Teresa sa City Mountain Dio. Tagsaon kayong higayon o mauna kini ang atong higayon. Mahiubag. Silang misud sa litag. Dili na dahi kinahanglan pa nga pangitaon pa sa Alan. Kay siya man ang misuong sa litag. Karon gidayon himuan na itong plano kinitanan kuno saan. Basta patyong di si Alan. Karon itong bailan kung vigilante ba siyang dili. Kung mamatay ni siya o niya mawasab ang vigilante konfirmado na yun na si Alan may vigilante. Kung patay ni si Alan unya magpabilin gyapon na vigilante wag gyapoy mawa na to niyo. Magluos kong pagbaw ni Teresa. Balik-balikan ko si hangtod sa kong pagkapagbaw na yun. Ingunan niyang may tabo siya. Paminaw kung saan. Sa unang gabi silang pag-istar sa imong resort. Kinahanglang makatuog silang duha si Teresa o Alan. Pinaagi sa masimhot nilang hangin. Sud silang kwarto. Isprihan o pangkatug ang kwarto nga istaran nila ni Alan o Teresa.
Plitin ako na yun. Salamat, sir. Hayag ang suot. Dalibit. Kumusta na yung giabangan? Okay raman. May layan na sa kong giabangan, Bet. Tulo na yung giabangan lang. Tulo na kabayang nga kong tapon-tapunan. Bukod gikinahanglan. Mo sa imong tapon-tapunan. Salamat yung kayo nga dali karang misabot, Bet. Bet. Ayun, salamat lang. Diyang naitabong akong manghudog. Naibaon na to nga ang mga silis na dahi mo'y nagpaluyo sa tanan. Lakip sa kamatayon ni Noy Amado, ni Noy Emil. Sa tanang hitabo sa iyong pamilya. Nanganday dahin ko nga makikita sa tinudan nga vigilante. Wa ako magdaon. Bisag gamay na lang kayo. Nga ikaw ba dihay? Gusto ko manimahos lang. Dili makatagbaw ang kamatayon sa taxi driver nga nakuhaan sa cellphone video ni Brenda. Lisod na ilon ang duha ka grupo. Nga mo'y mipatay sa imong manghod ug sa iyang kauban. Apan siguro ko nga sa tanang mga tao sa mga silis na ang duha ka grupo nga mipatay sa imong manghod ug sa iyang kauban. Ug ang panuway og dibon yung hepe. Sabay ako trabaho ulan. Nagkasabot na Miss Teresa na mag-uban o pinag-adlaw. Ang gipili na mong istaran mawang City Mountain nila ni Roger. Gitawag na ako si Roger ug nalipay kayo siya nga nagkabatis kong tingog. Kay maila kayo nga doon na sila plano para nako o ni Teresa. Usa ka paghikog ang inyong buhaton. Kung hinayon ni mo ang ikasabutan niyo, Teresa. Inosente si Teresa, Bet. Ugma sa gabi, maputol na ang pagduda ni Teresa. Nga ako ang vigilante. Sabot mo ipasabot. Lakip ang mga silis maputol lang sa ilang pagtuo nga ako mo ang vigilante. Ha? Kung saan may buot mo ipasabot? May mahitabo ugma sa gabi. Kung sa suwan mo ang bag? Bomba ni siya, Bet. Musugot ka ka. Ikay mo pabutuan eh. Bisan wa mo pa ko na ako'y mo pabutuan nilang. Ang yuon tagyo ka nga ako mo'y mo pabutuan eh. Ipapilit ni siya, Bet. Asa ipapilitan? May bodega sa mga mahalong sakinan sa mga siles. Na may mutag sa silingang syudad. Mga sakinan nga mga kinarnap. O ipangilisan na og mga kolor o mga numero sa chassis o sa mga makina. Ha? Karoon lang kung may bawaan eh. Ganun ni bawa magkanilan? Gida ko kausan ni Flor sa mga bodega. Ug nakita ko dito nga may mga tao nga kadudahan kaayo ang ilang trabaho. Maglisod ko analan. Labing siguro, lisod-sudon ang mong briga. Ikaw rin magpabutuan eh. Di ang remote. Bago kayo magamiton. Inigpislit mo aning switch. Mga pilalang kasigundo. Mubutok ni bomba. Maamong ang mga way labot lang. Gabi ipapabuton, Bet. Mingaw ang bodega kung gabi. Maadlaw lang rin trabaho dito sa bodega. Ako'y mutaod aning bomba. Kano saan mo itaod lang? Karong gabi na. Niyang imong isulog og mas gabi. Isa pa o kining itong mga karsunis o itong mga sweater.
kining bonnet. Kung takot na kaugmas gabi, kung unsang orasan mo pabuton kining bomba, ngadto sa budigas mga siles. 200 metros ang gilayon sa pabutong madapa ni remote. Imagine kung unsang distansya nga luwas ka ining ulbo sa bomba. Human og buto, musabay ka nga magsakay na sa motorsiklo nga gisulob na nimo kining daan aron makita nila og makaingon sila nga ang vigilante mo'y nagpaulbo sa bomba silang budikan. Kung karon lang yung gabi nato dahil pabutalan, anong ugma pang mas Gusto na kong mawagtang ang ilang pagduda nga ako mao ang vigilante, Bet. Gusto na kong mapapas ang pagtuo sa mga siles nga ako mao ang vigilante. Kaysa ingon nga pagi, maibanan ang presyur sa ako mga buluhaton ug mapapas usab ang pagduda ni Teresa nga ako ang vigilante. maputol ang pagduda pinaagi nako. Mao nga kinahanglan nga magpakita ka human og ulbo sa bomba nga magsulo mag vigilante. Magpalayo ka dayon nga sakay sa motorsiklo. Bahala ka na kung asa nimo taguy ka ng motor. Ihatag na ko nimo ang address sa ikatulong bahay nga akong yabangan ug ang yawi ani. Sorry nga pa ba nung taga? Nakasabot ko. Aron katultul ko hain ka ng brigaha. Salamat kayo sa mga pagsabot o pagtabang sa vigilante, Bet. Gibuhat ko kinilang. Tungod sa naitabo sa kumangon. Kuwang pa silang tanan kung ipuno na to ang naitabo sa pamilya. Misalig ko ni mo, Bet. Tara. Tara. Para rin sa kong manghodlan. Mga wagi ko pati ang kadlok. Muna buliga. Tago na kayo ka. O kining motor. Istudyohe og maayo kung asa ka manukad og mas gabi. Olam. Maglakaw lang ko pa yung subaliga. Sige, harin ako. Ipapilit ako ni. Bulitan ako kinig hugaw ng asiti aron dili nila mailan. Kumusta? Humana, natawad na ako sa mga hinabwa nga mga makina. Sa kinahanglan. Nakakita na kong dapit kung asa ko ugmas gabi ilan. Salamat, Bet. Tubiyan na tanin eh. At doon na to bandarang motor sa layo. Mao na tingali ng taxi, ha? Siya, Kitty, ay. Larga palihog. Alan? Ikasultiran ako sila si Roger o si Pasixto. Naghuwat agad sila nato sa atong atuan.
bodyguard. Ni anak ko na paingon din sa atong nahimutangan sila si Alan o Teresa. Ha! Sakay sa kataksi, busing. Naginahanam na kayo ko, Flor. Naginahanam na kayo ko. Oh, nalagay si Tess. Hello! Tess! Alan! Sa katapusan magakus ko na ikaw. Kumusta ka naman, Alan? Ha? Alan? Roger, niyagihapos ka goal, Roger. Wa paghihapon mo magpakasal, Tess? Yagan paghihapon ako si Alan, Flor. Tess, kunong sa may akong nabuhat o gipanulti ni mo sa may aging mga adlaw, mangayo ko ni magpasensya. Nahibaw ka na sa inungdan. Dugay ka nagpuyo si Alan sa akong kasing-kasing. Pero karon, kaluoy sa Ginoo. Libre na gud ang akong gibati. Salamat sa Ginoo, nalimtan ko na gid si Alan. Alan! Mitago ka nagpila ka adlaw, may samot sa bangi mo kaambong. Char! Jill, ati man na ito Oo, sige, lakaw na, Flor. May ati ba nung kapamanggaha dito? Tess? Pasaylo asab ko kung may nabati kasab na ko kani adto nga. Wa ni mo magustuhi, Flor. Ay, kalimtito, Tess, oy. Lucky ra na sa Alan, no? Naay dagang lucky. Sige, oy. Lan. Salamat, Flor. Bye, Tess. Bye, Flor. Ikanibahala nila ni Alan o Tess, ha? Okay. Tess, Lan. Andam na ang inyong karto din eh. Niya sa migi andam nga itong sawan. Mau ba? Tess? Magsunod ko ni Jer. I hope makaayon og malipay mo din inyong pag-star din nilan. Nindot gid kaayo kini inyong resort, Jer. Tess. World class gid kaayo, Jer. Thank you, Tess. Oh! Sa katapusan, biyabot na yun ng among babo! Papa Sixto ay. Alan! Alan! Papa Sixto. Pamila ko, Pa Sixto. Kanunay ko ikaw giampo nga maligay ka sa mga kadautan, Alan. Okay, salamat sa Diyos, salamat sa Diyos. Gahantod ka ron niya kapanak. Huwag kiswerte akong kumpare o si Emil nga miuna na nato. Pansa ko nang ikaingon, Ginoo ang magbuot, Ginoo ang magbuot. Kuno sa klasihan atong kamatayon. Teresa. Oh, Teresa. Kumusta ka naman niya? Maugihapon, Sir Sixto. Jer? Para sa misa. Dalaw. Gituyo na ito nga alita magsaw din sa kawas. Kawas, hayag ang buwan niya sa bang klase. Kulor. Oh, kulor sa kagabion. Ligo mo palihog lang. Tupad mo si Teresa. Tess. Salamat, Jer. Salamat kayo, Jer. Tupad mo sa Teresa, Alan. O karisam ko sa bikas aron magkatupad sa tan. Salamat, Pa Sixto. Kasabang siya. Atbang. Abi na kung tiaw-tiaw katang imong pagtawag na ko sa miging gabiinan. Nalipay kay Miss Papa nga, tinuod gid ay kay niya agid mo sa Teresa. Samta mag-istorya. Mangaon sa ta. Leo, dali ang imong gusto. Anong matarong na itong monitor? Kung unsa ko niya may tabo nila ni Alan o Teresa. Sila ang tanan. Tunay mga tao nga nag-atang sa tupat ng kwarto ngayon sa Alan. Teresa. Nanindong nagsugod ang tanan kong balihibo sa imo mga hawk, Leo. Lahi ka kit sa
sa bang lalaki nga ako nakakita. Mahikag yun. Leo. Ayaw kalain na. Imaginean ka na ko nga mao si Alan. Uy! Nananunong ka man. Sulog balik na yung mong gihubo, Flor. Ang tudron, wa kapag yun dahil malimutan ng tawhana. Kinahanglan yun dahil nga mamatay si Alan karong gabi na. Pangayoon akong pagtugot sa mga mahanog imong isuod nga ako'y mangunay pag-ihaw ng Alan. Mutabang ko kanyo. Kay mutanaw ko kung unsaon mo pagpatay si Alan karong gabi una. May barugman ka. Tawa akong gana eh. Ipising mo sa kabaso para na ako, Leo. Dali. Ito unulan ako. Thank you. Unsaon man yung pagpatayon niya si Alan? Tanawa lang niya. Tanawa lang niya kung unsaon ko sa pagpatay. Ninuta yun ang iyang kamatayon, ha? Kanang mato ang akong laway sa kaibog sa iyang kamatayon. Pila lang gusto ninyo mo star din ni Alan? Mga pila lang kaadlaw. Akong gingnan si Alan nga, bisag pila pa kaadlaw nga gusto silang mistar ni Teresa, mahimog kayo o huwag bayad, pasixto. Natural. Natural ko may bayad. Natural ko may bayad. Natural ko may bayad. Natural ko may bayad. Muna ko sa kwarto, Nan. Magkuyog lang ta. Okay. Pero nabusog ko. Oh, Sir Sixto. Busog kayo, pasixto. Jer. Sige lang. Kuyog is Teresa. Doon sa may lakon si Papa Sixto. Leno. Bahin sa doon ng kampanya, Pa Sixto? Correct, Alan. May meeting tabungan kay Perang Nagkadlaw magsugod na ang usa ka buwan lang ang kampanya. Nalipay ko nga may indramus politika. Tungod kay gikinahanglan na Alan. Biktima kasab sa mga krimen nga nahitabo din atong syudad. Kinahanglan mahunong na ang mga hitabo din sa ato. Dako kay katabang sa kasulbaran, Jer. Labi ka na, Pa Sixto. Salamat na may apil mo sa politika. Tungod kay gikinahanglan gyud na Alan. Kung masabot ninyo nga magatabang ko ninyo, Jer, sagpita ko kay mutabang ko sa kumahimo. Dako kag katabang lan. Salamat, Jer. Sige na. Okay lan. Pa Sixto. Enjoy, anak. Enjoy, Teresa. Salamat, Pa Sixto. Salamat, Sir Sixto. Jer? Enjoy, Teresa. Pagka og bantay gitaw ning akong igso, ha? Boy! Tutulan ako, sir. Saya lang, room, sir. Good. Salamat, boy. Unsay dabatik na di mo ni Alan, Roger. Wagwa na ako makita ang kadlok o kalisang si Antakway. Mausap ka na ako dabatik dan. Pundo na ang iyang tinanawan. Dili na muliraw sa kadlok ang iyang mga mata. Ready na ba ito mga tao? Leo.
Mao nga tuwa na sila si Alan sa ilang kwarto. Ug mga pila ka segundo silang pagsud, layo lang usa ka minuto nga di sila malupog. Naibaw ng mga tao silang buhaton. Thank you, Leo. Bye. Paabot ang tagpila ka mga segundos pa, Sixto. Balupog na sila si Alan o Teresa. Ay, mga langit. Thank you. Welcome, ma'am. Welcome. Kita ko sa kwarto. Dali, sunod na lan. Patingo ko na kung cellphone ni Bebet. Napasagawa si Alan. Huwat-huwat lang nga magkasuot sa kwarto. Kung haan na sa suot si Alan, i-spray na yun ang para pagkatog. Sige, bye-bye. Unya. Naapakuno si Alan sa gawas. Si Teresa ang unang misod. Kung musod na si Alan, i-spray na yun nila ang pangpagkatog. Nagparida sa Alan. Isliton ko ng remote. Murag kuha mo ipinto. Uspan ako pislit. Yo! Ibuto na yun! Sa kay Kusmoto. Magbabantak ko sa hayat sa dakudak kayo kaoy. Wara-warahan ko sila. Leo. Naano silang duwa suot sa kwarto? Yung sa babae niyong ibabot, i-spray na! Ipasubay sa gagmayng lungag nga giandam ng daan sa bungbong kwarto. Kadugay sa higi na! Gispray na? Tama mo'y pag-spray! Hello? Gawas na niya, Leo. Doon na naitabo. Ha? Sir? Mugawas ko, Leo. Usalit na to, ha? Sir! Kumarang hindi ka to sa to, ha? Leo! Sa? Ulbo ang bodiga sa mga sakiran! Animal! Animal! Baka langit! Ha? Animal! Ha? Nagawas na si Teresa at si Alan, Leo. Nagdasasin silang mga bag. Balikan sa kwarto, Leo. Please po tayo! Ano na ko? Pasito! Pasito! Sabi ko din eh. May dito po! Ang negosyo na mong ginagmay sa buy and sell sa mga second-hand ka mga sakyanan, Alan. Ang budigang kagibutangan sa mga sakyanan. May pagkaulmo! Gibutangan ng bumba! Alan? Langit! Alan? Kinsa mo gulong nagbutang ng bumba. Nagpakita pa kuno ang animal. Nagwara-wara pa siyang kamot. Kinsa mo lagi. Animal siya ako. Dir, Alan, ang vigilante! Alan? Alan, naunsa naman sa ka. Naunsa ka sa Alan? Naunsa ka na sa Alan? Alan, kung saan mo siya may kikalagutan vigilante ninyo pa Sixto? Ha? Ngano gilabtan mo niya? Usap na dito nanimo ninyo sa vigilante. Wa may makaila ng vigilante animal siyang dako, salbahe siyang dako. Bisan kinsa na namin yung gilabtan. Bisan kinsa na namin yung biktimahon. Pulmograt, puyo sa di kayo nga ilaw niyang gilabtan. Alan? Sir, sino ako pero gusto na kong mapauli. Nihatakin na sa mga kong nervyos. Dali na, Teresa. Alan? Lalaki! Sir, sorry
Ibarto ng sakyan. Ayaw! Pasagdi sila! Kung mao na. Kung mao ka na, Pasis. Roger! Dili si Alan ng vigilante. Roger! Dili gud. Dinira si Alan ng vigilante ilang nakita dito sa bodega. Dili gud dagay maalarma. Dili gud dagay maalarma. Ni Alan. Oo, ni Alan. Ano na nagtumpa ng inyong mga tao? Ha? Ano ni? Sino na mo nakahanggap sa gispray nga pagkatog? Kuno nakahanggap sa pagpagkatuog ka ng mga nangatumba. Mga gago! Mga langit! Ay, wala kayo mapupos budiga. Mayong pagkabungkag sa budiga, lakip ang nga saganan. Kusog mo ba? Kusog kayo. Ayon si Roger. Ito na. May biyan na. Klaro na gandi si Alan mo i-vigilante sisto. O sa imo ikasugyot karon Aurelio. Ang klaro kayo mao kita. Klaro na kaya kita mo tuyo sa animal kaysa miyagi mga adlaw ang amo mga tao mo ipapatay pero karon kamtangan na. Saan mo man pag-ila sa vigilante? Pamatyon ko ang tanang mga tao ni syudad gawas ninyo mga seles. Ug kung doon na paghihapoy vigilante bisan mga matay ng tanang tao syudad, naara ninyong duha ni Roger kung kinsa ninyo ang vigilante. Lakip na ako mo. Naglaban na na. Ay, mga langit. Dili ng una ta. Gabi na kaayong. Ugma na lang tamang gawas din sa hotel. Dali. Lingkod. Alan. I'm sorry. I'm sorry. Nagkasa ko nimo. Nagduda ko nimo. May prangka ko nimo nga ikaw mo ay vigilante. I'm sorry. Kumusta naman ka? Arang-arang gamay. Gusto kang maligo? Aron mawa na ginagibati mo kahadlok. O pagkahuman, hiloton ta ka. Alan? Alan? O, narito. Sunod ko nimo. Sige. Tawagan ko siya. Sorry, karoon ko magkatawag. Nilampos na, Alan. Nagubot sila dito. Diyan sa hotel. Kanya lang tabag sulti. Alan? Itawag na ko ni Tess. Alan. Alan? Nana, Tess. Labat pa ang imong o? Wala.
Basta kisame. Unsa imong giuna-una? Ang atong kasal. Magpakasal na ta. Hindi na. Sige lang, hapit na. Dili. I love you. I love you. Lan, nalibit. Kumusta, Bit? Di masukod ang kalipay na nagsudong sa pagkabungkag sa budigas mga silis. Primero, murag may kagar ang remote. Giusban akong pislit og kadagan. Botog bikalit lag buto. Sipa kayo. Nabungong ko bisan distansya na kayo ko. Miuban og kaulbo ang ubang mga sakinan. Doon na sa'y milugpad sa kilid. Uya, midilaab. Yung tao na yun ako ang bonnet o misakay sa motor. Nakakita sila na ako. Giwarawarahan ako sila og maayo. Og dayon may biya ko. Pagkay ko lang. Akong ipagkis-ikis ang dagat sa motor. Misagit ang akong kaugalingos kalipay. Salamat din mo, Petro. Ako mo'y ang ngayong magpasalamat ni mo lang. Yatagan ko ni mo higayon nga makabuhat ato. Lipay kay ko lang tungod sa mga gibuhat. Naglaro na ko sa mga dagway sa mga silis. Nawa sila magduda na ako. Nga ako ang naginahinay nilang kutkot. Sakip si Teresa. Nawa na yung pagduda na ko, Petro. Salamat ni mo. Salamat, Beta. Pandaran na akong motor. Hello, Ben! Pindot ka lagi ang motor! Sir Leo? Di ka ng bayan? Kisa niya, Ben? Akong uyuan, sir. Ganun na ta, sir. Namunta na lang, Ben. Nindot kag motor, ha? Anak ako din motor, sir. Tulo na may katuig na ako. Wala ka makakitaan nga hapit ka daan lang mo duty ako mangod sa field training. Mau man iya sakyan? Sige, larga na. Ako yung mong giingnan nga larga na, sir? Akong driver, Ben. Di punit ang ako. Sa may hinungdan. Masinagi na sila dito. Lar? Nakabati ka sa mong istorya? Nabati kay Beto. Pwede mo pagkabuhat na. Hipi sa pulis din sa itong syudad wa mahibaw kung siya gibuhat. Kasabotay ko na bitingog nga akong cellphone. Huwag mo nga lang akong nakita. Mawag ipaduhol ko na yan nga akong cellphone sa kundungan. Samtang nagsulti ka mo niya sa luwas. Nagtuo sila kay Kamao. Ben, narin ako. Abing. Bye. Bye. Namutan na ba sa motor ni Rebecca? Biyaan ko sa Libaya. Di na Libaya, kaya kakita na si Liwa Libaya. Magita ko lain.
Kumusta na yung pamati? Dili ka na, doktor. Bitaas ka na akong duko. Nasa itong lipong-lipong ganiha. Ako. Kumusta ka muna ka? Brightness, Leo. Siya may nakidibate o dali rang bigawas ang deliberation o resolution. Wanted, dead or alive ng vigilante. May reward, 500,000. Kamera. Pero may mong gusto. 1 million. Sugod na Pasisto. Kung musamot ka grabe ang vigilante, musaka dahil ang presyo nga to sa 1 million hangtod nga. Kung sobra pa yun sa Asyaro, huwag madani, anak. Laya to, magsugod na yung kampanya uma. Malaga ka? Ikaw pa kinamigo nga taong tandaan. Dili sa taangin magsalig. Ang buot ako ipasabot ng mga gawas na taan ng mga adlaw, magsiglamano, magsigtingsi sa mga tao. Tukas na tretes ko na, tukas ang tretes na ko na, tukas ang tretes na. Ay, paputo na yung muntilit, pailisin ang kahoy ang linadutlag tretes. Mga langit! Pagduda na si Alan mo ang vigilante? Usa ba may kapuslanan na magsigig duda bahay ni Alan? Nakita sa bantay sa budiga ang vigilante nga dito atol sa pagbutos bomba. Jerry. Unsa? Okay, ipadapling na nato si Alan, pero may katao ang nakatilaw ninyong Papa Sixto. Sa buot mo ipasabot, bro. Gawas nila ni Alan. May lain pa bang nakatilaw sa hitabo? Pareha silang Alan na kamo si Papa Sixto na kaingon. Ang grabe yun mo ang pamilya nila ni Alan. Tungkol kay makalagot kayo ng amahan ni Alan, mo ito sinugdanan. Huwag pag-ila sa ilang pagkakumpara ni Papa Sixto. Mas gipalabi pa niya ang iyang panapad siya mga trabaho kaysa kasuod nilang Papa Sixto. Naiubos Papa Sixto. Naiubos ko. O nahinay ka na mo. Nahinay ka na mo si Amado. Nakanit-kanit na ang hitabo hangtod si Emil. Hangtod si Alan Nares. Ang pamilya Celes may gisigihag hamok karon sa mga vigilante, di ba? Muna akong kikaibulo. Wala yung pamilya gisigihag samok karon sa vigilante. Flor? Ang pamilya Celes mo giatake sa vigilante. Sa miaging mga adlaw ang mga tao ninyo ni Papa Sixto. O ganang bag-o lang. Ang dako budiga og nausik ang iyong negosyo, Jer. Nausap buot mo ipasabot. Klaro kayo sa kapanimaws kin gibuhat sa vigilante. Kitarag yung mga Celes ang iyong giatake. Bago ka pang misulti karon, nga grabe ang nahiaguman sa pamilya nilang Alan. Kung itandi sa uban, nga gipatilaw ninyo sa inyong kamaing laki ni Papa Sixto. Bisa kung saon ako tuyok akong nahuna pero wa gyud kapasidad si Alan nga mamoy vigilante. Marugan ko gihapon ang diya sa kung huna-huna, Jer. Nga may nahibaw na si Alan sa tinuod nga nahitabo sa iyang pamilya. Diin ka mo si Papa Sixto dako kay kalabutan. Malagmit, nahibaw na si Alan nga kamo si Papa Sixto mo ay principal o responsable sa nahitabo siyang pamilya. Nagdugang ka ng kalibu karon nga mong ibati mo. Di na mawaas akong pagduda si Alan, Roger. Nakakita ka kung si ibati ni Alan gabi. Nagkarong skandalo ka na ibaw sa nahitamos muli ka nga gipabutos vigilante. So, pagka-vigilante na Alan na niya siya nini. Samtang nakita sa batas muli ka ang vigilante. Wara-wara pa nila. Siguro kaayo kung matinuod kayo ako, Jer. Huwag ka magtangke ni Alan. Inikabot niya sa panahon nga mumatuod nga husto ko. Tulisokon ta ka. Kalwa ka matuon ako. O gipanalitan mo pagit ang nagsigig hasol sa pamilya. Leo. Parehas ni si Flor, Jer. Di isab na ko ipadaplin si Alan. Ang tao nga determinado nga mulampo sa buhaton niyang palimaos, buhaton ang kutob niyang mahimo nga mugamit og mga lihok aron dili siya katuhuan sa imong pagduda. Sama sa pagpakaroon ingon nga may sakit nga nervyos. Nga makaingon ka ba? Nga mabuang nahakit tungod sa siyang kalisan.
Pananglitan ha, kung mauna kini ang i-apply ni Alan aron mailad na ug kalimtan na nato nga siya di ay ang vigilante. Pananglitan mauna tinuod. Ibutang nato bisag pananglitan lang na mauna karon gibuhat ni Alan. Karon kinsa may gibuang sir. Ikaw na isulti ni Roger Leo sa ato istorya kanina. Posible ba? Posible ha? Kaya nagkuhag double ang tinuod nga vigilante. Duha na sila ka vigilante aron lisod silang trisapon. Ayaw nagkalain, Leo. Hindi ka nag-get-floor. Nagkukuguspiton mo, Leo. Manghod sa taga-floor. Nagsuod ka. Pero wag yun yung luha makakumbinsin ako. Oh, ikaw, good. Palabihon na nato ang politika kay doon ng eleksyon. Pero ang magpasabot nga kay unahon na to ang politika o biling lang sab ka mo trabaho sa mong trabaho. Kamo mga silis mo gibantayan sa mga pulisya. Kamo mo gibantayan aron way makaako bisag kusi na lang sa inyong palit. Ingon tangpo nga di mo matatsahan. Kamo mo gibantayan ug dili ang katawhan sa syudad. Sumagod na. Usa may nahitabo sa mga kaso nga kamo mo'y utok. Gitandog ba mo? Pero kining pangatake ka ng si Vigilante. Pangayan sang imong ingnon nga bisan hikap lang ta. Sa lato. Huwag kita katandog bisan kamay sa Vigilante. Naay Vigilante, Leo. Pero dili yung may tabo kasi Alan may Vigilante. So, yun nga higayon na makiglalis ko ng 4. Putlo na itong timaha kay wali kumanan. Human si Lixon. Hatagan sa ratong panahon si Alan. Labos sa tanan si Teresa. Upawain ako. Excuse na. Leo. Ibayaran ko si mong amahan o maguwang floor. Di ko bagaog na ang awa ko'y kasukli sa sobra nilang ibaya rin ako. Muliho ko nga ako ra kung unsaon ko pagbitik si Alan. Pero pagbalik ka tungo sa kabayan nga nakita ka si Pibit. Ibiyara ko katubaya. Nakita ka ng layanan? Mangita pa. Pagbawon ka rin ako kung may makita na kong ipuli at akong ibiyar. Ang motor nagpabilin pa sa kabay. Di ba ang kato na ito gamitin ang motor? Dili ko na gamitin ang motor. Makikinanawag ka. Magpalit tayo ng local newspaper. Mara ko gilis karon dito. Magawas ako. Ay, nagpungutan na kung ganong papaliton kang newspaper. Basta pagpalit yun. Salamat, Bete. Bye. Magilis ko. Hello. Uya. Nanguntahan na mo. Okay. Biyan na lang mo dyan. Kinsa doon? Gipasusin ako sa bahay ka nakita lang ko sa Bibit. Oo niya. Wala ko nilito ang giingon ni Bibit na ako nga iyang uyuan nga mo'y nagpuyo sa maong bahay. Nag-abang na ko ng maong tao. Uyuan gyuday ko ni Bibit matod pas sa iya. May pauli na ko sa Mindanao. Kita rang duha ang nagkauyo, Leo. Nagliwag tamon si Alan sa atong pagduda. Ay, naglihok ko, Flor.
Ay, kabala ka. Padulaan ko pa pagmaayo kining laing round sa surveillance nga akong gibuhat karon ni Alan. Leo, Saffron, posible ka nga mo gamit si Alan o takuban? disguise. Posible? Takuban si Alan. Maglisod kag sakop ni Alan nga maggamit o takuban. Timing ug hugot yung paniid ug pagsunod ang buhato ni Nicolona. So, Posible, Flor. Posible. Wanted for anay ang vigilante. Bayad ako rin yung stipa ng Alive. 500,000 reward. Taxi! Taxi! Excuse me, Tess. Yes, sir? Nakibisita. Tuwa ko pawata sa labi. John, aliho ko man ang tanang video supports ha. Ako lang iuhay ang akong biog ang akong stand-in. Okay. Yes, sir. Mga amigang bayot. Tuwa sa gawas labi. Ha? Huwag man ko kamat mo na may amiga kong bayot? Tuwa lang. Yes? Sorry, malangan ka na ko. Ngano nagtakuban ka man pagkapayot? Abi nakukuha ka na magkinahanglan, ani, Alan. Para sa unsa pa man di ay ni pagsiki ni magtakuban? Wa na ni katapusan? Hi, Tess! Sir Leo! Kumusta, Tess? Imo ning amiga? Sir Leo, niya ka man di ay? Wapagudan niya. Ay, ang akong amiga, si Liz. Liz, ang Chief of Police din sa syudad, si Sir Leo. Hi. Mauna niya ang panahon karon. Sorry kung ma-offend ka ni Liz. Pero mas babae ka pang tanawon kaysa tinuod nga babae. Dito ko nga agad magpunto at nga ko pagkabayo talang pagkasultihan, Chief. Si Tess mo'y angay malain, no? Tinuod nga, mas babae pa kung tanawon ka ni Tess, Chief. Uy, nabali, nagyudaero kalibutan, no? Ang bayot na mo'y babae o ang babae na mo'y bayot. O say ato ni mo, Chief. Magpabuhat unta kong press release para sa among bloodletting sa kapulisan. Ako lang unta tong ipahatod din pero nausab aga kong hunahuna. Mao na nga may personal lang yung pag-anhi agig surusuroy Mas labing maayo noon nga personal kang mianhi. Unsa man, gusto kang ako mo interview ni mo? Hatag lang ko og laing reporter kay no nakarabay giatiman nga guwapang bisita. Thank you, sir. Yes, Tess. Excuse una, Liz, ha? Akong dadon si Sir Leo sa sud. Okay. Excuse, guwapa. Arita na ito, Miss. Idiot! Lingkod.
Nafsa na ako ang imong mga mata. Hait ka ni mong binunta ng hipi. Hindi ginako kalikayan nga mabati ko kapungutan ng tawana. Isa nun saon, di ka yun mailan nga ikaw ba yun eh. Ang ngayon ka kaya magbinayot. Matngon bit, may mga kauban si Leo nga nasa sakyanan. Siguro yun nga naniid na sila sa palibot. Og lakip lang duha apil sa ilang paniid. Mo nga nagbinayot gihapon ko di sa hinay nga itong storya. Ibaw ko lang. Ay, sige lang good bit. Hapit naman iba. Taas-taas naman ang gihimo kong hak-hak paingon sa ilang nahimutangan. Pero sigurado jud ko day. Mauna ginakog bunlot sa ayang lubong si Leo kay nila ni Roger og Sixto. Ay, dawe. Ay, dawe. Ay, kalabig yun. Ay, sus. Lamiyag yun. Ay, da. Abi mo bit, lamig kayong labayo Granada ang ilang sakyanan. Daoy, damuulbo. Yung tingali ng mga kaspa nila. Chief? Kung may lakaw ka, Tess, okay na eh. Biyain na lang ko. Off na gid ko, sir. Nag-WhatsApp na akong akong amigang bayot. Makikpanuroy man good. Gi-preparar pa nilang tanan, sir. Bahala na sila sa akong mga kauban din ha? Sila nalay mahibang mo at manimo. Oh, go ahead. Okay? Enjoy, ha? Bye, sir. Bye. Tess! Tess! Yes? I'm sorry, ha? Sir Leo? Sorry. Usoy mga rakit anang gwapa ni mong amiga. I mean, mga negosyo good. Manilaw tiring, sir. Smuggling. Ay, lakaw na, Tess. Kwartahan na bayuta, sir. Oy! Parihas ug height ni Alan ang bayuta. Ready na ang imong resolution? Kaniyot paliw ka. Do, kaniyot ha. Doon sa ko'y tawgon. Sorry, sir. Tingnan namin, sir. Kadali na kayo. Hello. Binoy. Binoy ni. Binoy. Paminaw. Nahaaman mo si gawa sa aning istasyon sa TV, no? Makita gid ninyo si Tess. Klaro ninyo. Good. Very good. Testingi kuno ang bayot nga kauban ni Tess. Testingi kuno ba kung tinuod bang bayot ka ng iyang kauban? Ha? Testingi. Sige, bye. Do! Ready na ko, Do! Okay, sir. May kape na si Sir Leo, Leo. Ayaw. Hindi ko gusto na. Muraw niya tagbayot parehas bisitantes. Okay. Come one, come two. Camera one, camera two. Ready? Rolling. 3, 2, 1, go! Karong Pitsa 15, adlawng Huwebes, ang tibok puwersa sa kapulisan ning Dakbayan mo pahigayon ug usa ka talagsaong pagpakabana alang sa mayong panglawas pinagi sa bloodletting. Ito din, he? Magsulti na sa tag-usap, Alan. Magsulti tag-maayo. Bayo! Kung sa isuod, anak, duwan na niyo kabag. Batay, Tess. Abe! Tabang! Mga snatchers! Tabang! Ay, buhay na mo, bag! Buhay!
Pulis! Pulis! Uy, pulis! Huwag kayo din! Sibat! Balik! Balik mo! Balik mo! Hoy! Tess! Tess! Pusa ba? Huwag ba mo maunsa? Huwa man, sir. Ha? Pagklaro! Huwa pa na ito. Managa na, matiwas kito sila. Dali na, lus. Tayo ba? Lis mo kayo nga ano niya. Tambalus-lus ni Bayuta. Hello, that is, uy. Napuno ka magod sa mga alahas. Pasig, pasag ni. Tana. Excuse, sir, layo. Tayo ba, Tess? Di lang mo reklamo. Di na lang, sir. Huwa man sila yung nadagawa sa ilang mga bunog. Sige. Nasayop ko sa pagagpas na. Bayot gyud ang kauban ni Tess. Si Tess may misukol nila ni Binoy. Pero dili ngilad nga magduda ko. Kung ang maong bayot mausyalan. Pero dili gyud syalan. Bayot gyud ang kauban ni Teresa. Paminawa ko. Kung di na ko mogamit og takuban, nakasiguro ka nga wa na ang mga tao nga buot mo patay nako. Kiunsa man yung pagsiguro nga naapaghihapon sila. Di na ko magtakuban. Anha na matubag ka ng imong mga pangutana. Kaysa yun raw niya ko nilang mapatay kung di na ko magtakuban. Sorry na. Sorry na. Excuse me, miss. Dala niyo yung order. Ay, mo nga ayaw, jukog pog ni, kung mag-iningon ko ani, ha? Thank you. Usahay. Makaingon ko nga maayong laki kang artista. There are endless dreams if you are here. Leo, Naana sila si Binoy? di ano sila. Gusto ni mga tao nga muda doon sa opening salvos kampanya karong gabi. May na maniguro, Leo. Kinahanglan daghan sila. Gamit ni mo sila si Binoy, Jer. Gamit kayo. Bye. Bye. Oh, saman, sir. Saman, sir. Kompleto na, mga tao na to. Kompleto na. Basta niya inig imong pagpagigpulong o niya, ha? Magsigi sa balik-balik ng imong isulti. Pugan ako. Oh, pugan na. Tanawa ka ra. Tanaw, eh. Mga langit eh. Bago kagyaw ninyong nabati ang pakigpulong sa magpapili isip konsihal ng atong nagbayad. Sa dili pa na mo ihatag diyan ninyo ang sunod nga mamumulong. Sugatong taon na sa masipang palakpakan ang punok sa mga sexy dancers. Ang Whistle Bump Dancers! Excuse me daw. Unsa man? Noy! Ngayaw kag limos? Nako'y ipakita ninyong duha. Ininiabas kong cellphone, kining mga snatchers. Uy, Binoy! Kita man na, Binoy! Kamo gideno. Uy, yamata! Mati, Binoy! Lamiyag lawas! Mga ni... Mossad! O manumba ako rin sa inyong atubangan. Dinas yung atubangan. Oo, dinas yung atubangan. Buhat mo
Aton ko kutob sa kumahimo. Kutob sa kumahimo. Oh! Ang dagong kausaban ng pinalanggan. Pinalanggan. O minahan. Minahan. Oh, minahan akong magbayan. Ayaw ka rin mo saan naman yung seleksyon. 67 caballeros. 67 caballeros. 67 caballeros. 67. Oh! 67 caballeros. Timanin ninyo nga dili ko gustog langay, dili ko gustog dugay. Mao kinay hiyas ning ubos ninyong sulugoon nga wa sa atong mga katpang. Sayon kay ko ninyong maduol, sayon kay ko ninyong suguon, o kay sayon ko ninyong duolon, busa paminawon kay gyud kamo nga makikambit sa akong pagpangalagad sa atong distrito sa Kongreso. Nagkinahanglan nagkausaban natong dakbayan kay way natago natong tanan kung unsa nang kahintang nining inahantang dakbayan nga ginagmalan sa mga tao nga walaing tuyo gawa sa pagsakit sa atong dakbayan ug sa iyang katawhan. Kay dili man ako gustog langay-langay og dugay, karong pinilay puhon isuwat sa inyong baluta. Roger Silis pagka-congressman. Roger Silis pagka-congressman. Ay, Both Strength Freedom Party! Ayaw mo kalimutan na. Roger, Pasiksto, magkakain nga tao kami tambong sa itong opening salvo, sa itong opening salvo. Oh, sa itong opening salvo. paminaw Pasiksto. Kwarta nagkapadaghan ning atong opening salvo. Busing! Aljon, usa? Busing, may naitabo. Aljon? Patay na sila si Pinoy. Ingon akong nagkatugs na nagsending siya nagsakyan. Pagbukaw na nako, inanay sila nga tumba. Nagsiga na mga mata, pulos o ang iko. Pasiksto. Bisan kinsa pa'y nagpatay nilang Pinoy pero dako kay kung kalipay, Roger. Ato ka ng gamitong propaganda nga ang atong kaatbang aming patay na ni Pinoy. Kanauga na dito, Pasiksto. Musod ko. Dali, Arjun, dali. Dali, Arjun, dali. Dali mo, Arjun. Leo. Naibaw na ko. Pagi nilang Pinoy ang imong ibalita, Jer. Di arami sa atbang. Magkamit ng hitabo si Rex Leo. Watay problema ana nilang Pinoy kay wa na sila klaro nga address. Bago pa na ako silang ipagawa sa presuhan. Kamit ang ilang kamatayon sa inyong kontra sa eleksyon, Jer. Bye, Leo. Teresa! May kayo may abot dayon mo. Oo, may kayo may abot dayon mo. Sir Sixto, kuhaan ka na para video support, sir. Okay. Kaya ko na yun. Why, problema ka na. Dapat magpahimutan ko sa kong kaniyot. Why, problema na yung gustong hangyon ako. Okay. Bet, unsa na? Rolling na, Tess. Unsay imong ikasulti, Sir Sixto? Ang isa mamanay ang atong kadudahan nga mo nagbuhat sa ingon kung dili ang katbang na mo ning umaabot ka pinili ay ning umaabot ka pinili ay ning umaabot ka pinili ay ning umaabot ka pinili ning umaabot ka pinili mga langit.
Una sa tanan, magpasalamat ko dako nga niagi tingali ang tanang mga sakop sa media. Print o broadcast, no? Ni Amit Congressman, ni Amit. Print o broadcast, no, niya? Congressman, o Congressman. Ayaw na ana, kay wa pa ganay eleksyon. Dili pa ta congressman. Ay. Balik ko na ko. Dako kayo akong pasalamat. Nga ni among mga sakop sa media aron ka pabati sab nako kini ako karong opinion bahin sa nahitabo sa doon mo kakatabang sa kampanya nga suway ko kaluoy gipatay. Kisa mo gigadahan nga patay, sir. Wa may kontra. Wa may kaaway bisan sa kabuok aron ingnon mi ani. Kalain ba na? Apan dihang mi apil mi nining gitawag og bugnong lugay nun. Subo kay panandungon kay diha sa pagsugod. Gisugdan dayon og panghasi kami mga silis. Diyang nabalitaan og nabaniog nga moapil na kami sa politika nga bugtong lang namon tag katayuan mao paghatag og kausaban sa dakbayan. Mao na ni ang nahitabo. Una gipaulmo sa bomba ang budiga sa gamay namong negosyo ug karon duha na mo kagkatabang sa kampanya ang gipamatay. Unsay ikasulti nimo sa mitumaw karon nga vigilante, sir? Why labot bisan gamay kana vigilante. Wa kami sa dakbayan o hasiyon kami vigilante. Kay suma sa atong hibawan ang hasiyon ug vigilante mao ra katong mga dautan. Layo ra kayo ang giingon nimong vigilante, Teresa. Please, kaniyot una, tubagon ko na ning nanawag kay labing siguro usani sa mutunor sa pasubo og suporta aron lingko namong dawaton ning pagpanghasa sa pikas partido. Okay. Hello. Ayaw pamakak, Mr. Roger Siles. Kinsa ni? Sir? Excuse una ninyo, taga-media ha. Tubagon na nako ning nanawag. Hello. Nabati na ko ang tanan mo gisulti, Mr. Siles. Bakakon ka. Why labot ang inyong kontra sa eleksyon? Ako may nagpatay sa duwan yung katao. Kain ka. Ari ako. Di ako sa kawasan yung gate. Diha, ayaw paglakaw. Huwag diha! Papa Sixto. Ako na rin sa kabidya. Ako na rin sa mga taga-bidya. Nagkinahanglan sa akong atensyon, ha? Pasensya na mo kung biyaan ko kamo dinhi. Anyway, parehas mi gunuhon na oga nagkauyon mis Papa Sixto nga nahitabo binuhatan sa mong katbang. Aljon, dali na. Okay. Sige. Ipadayo na to. Ang kasumpay na ko sa pamahayag sa mabot to kung gusto mo rin ka. Gusto diresmo at gusto sa nagkaguwag. Naghatag sa nagkaguwag at kasama sa malinaon, unda na itong nakpayan. Huwag magiging sila magkasulbas sa gubot, karos kong nakpayan. Sa itong nakpayan. Sa itong nakpayan. Nakabantay na ko pinagi sa mong cellphone. Salamat sa mong pagtawag din ako, Ben. Maupay paggawas na ni Roger. Salamat. Bye. Kidukan man ang imo tingog. Ha? Tess? Kinsa imo gikasulti? Si Papa. Ay, masaya. Tura, musing tura. Ang vigilante. Rapiduhan ninyo! Ayaw! Huwag magpabuto kayo na dagang mga ditsing mga taga-media sol. Huwag magpabuto. Naasasaat bang musing? Nakalmaraki nagbarukay. Murag lagway na hitabo. Tanawan ng musak kayo na sa siya motor musing. Wala musing. Sundon din na to siya, Aljon. Ha? Sa mga sakinan! Dali mo! Bas! Steady, Aljon. Steady lang. Pantang ka na ka siya. Steady. Steady na ka na. Kana. Ala, musik! Dalawa, musik! Ay, kung di mo musik, may sukar na motor. Nalagpot sa musik. Hulong!
animal. Busing, sila si Andot mo ito padoolon, Busing. Pundo ng tarini. Doon niya, na malagpot ng animal sa kasagutan. Ambing mo! Ambing! Dada siya na rin sa kasada! O siya ba ka guru yan ninyo ka rin sa sana? Wala na kita tao na busing! Wala tao! Usa! Klaro ninyo! Nga naman may tao! Klaro man na ito nakita nga nalagpot siya diyan! Busing! Pasalay po na dyan sa tao to! Dali, Busing! Busing! Sige! Hala! Uy! Busing! Busing! Usa ka to, may buto! Ang motor! Ang motor sa vigilante may buto! Busing! Hugaso na kung akong gisapaw. Isulag sa baka. Leo, Naabot na niya ang mga pulis. mopay lang pag-abot. Kung saan naman sa'yo nahitabo, Jer? Nagkabuang naman good mo si Sisto. Nanawag na ko. Wa ako nun mong matiwas ang ihimo ni mong preskon. Mikalit og tunga ang animal. Nanggawas na rin mi og nakita to na mo siya sa gawas sa bahay. Unya nga nung maman ninyo lusakas mga bala sa inyong mga armas. Carlos, tanang pwersa sa media diya sa bahay. Amo siyang gigukod na nagsakay ng motorsiklo. Gipusil ko siya misukarap ang motor ug ang animal na nagpot pagyog ng ligid-ligid. Apan wa na may nakita ang tao dito. May gani kaya nakita ni Aljon nga may mikigap-kigap sa gagmayng puwang nga suga sa motor. Gibitan ko Aljon. Igo lang ming nakapasalipod sa auto. Miulbo ang motor. Milugpad ang mga tao. Lakit ang usa ka auto na ukab. Duha ang konfirmadong patay, Leo. Ang tulo, grabe ang kintang. Mao ba? Kung mao ka na. Makamao mo himo bomba ang animal, Leo. Palihugay. Lan? Hain ka lang. Nagsikinig taksibit. Masa naman diya? Nakuman ang preskon. Ihuman ni Sixto Siles ang preskon dari sa ilang kagulingon. Pauli ko. Magkita lang yata. Ayaw kalimot pagtawag dayon ako kung may mga hitabo. Sigurado lang. Bye. Di mano diya palihog. Roger! Kung sa'yo lang ka ulinit, Pasiksto.
Ay, gihuman ako ang presko. Oo, gihuman ako ang presko. Ang taga-media. Gipastas na ko. Makamao nga muhimo ang vigilante bomba pasisto. Sa? Makamao muhimo og bomba. Nagtuon ako. Nga mo na siya makuha ka nalimbuan siya sa motor nga iyang gisakyan. Upan kami mo inalkansi. Gisusoy noong tanamo kay nalabay siya pero kalitan may buto ang iyang motorsiklo. Oh, mga langit. Gani ha, human sa buto, duha din ang patay. Pag-abot sa ambulansya, tulong na ipatay. Ang duha. Sulti na yun. Naalkansi na kita ani tawana. Nagkamangtas, nagmayo kining animal nga vigilante. Sir. Muabot lang ang adlaw nga kitang tanan hotdog nga patay. Mga langit. Ha! Mga langit! Kini mga sobre Sir Sixto. Doy. Iapon-apon ng hatag sa taga-media. Ay, pangatag sa taga-media. Pero ipaghatag man sa taga-media kay ugon sa manay unod. Mga langit. Ay, sigpungutan na ba? Ay, sigpungutan na. Ikaw, pipamatiyo ng sigpungutan na. Balik! Nakakita ka ba? Taod-taod ako nakabantay, Tess. Sikrito nga gipangtunulan og tagsa-tagsa ka mga sobre ang mga kauban at sulod siya. Labi halip payas uban nga datatagwa. Pihan yun ni Paya. Mao yun. Tadi. Kaya pa yun na ito nakatag sobre, Tess. Ates! Ipalihog kong sulti nila ni Mr. Celes nga manglakaw na mi. Dawa tao na ninyo, Tes, oh. Unsa man na? O para sa unsa man na? Palihog, sir. Kuan, matud pa sa umaabot nga mayor sa atong syudad o sa umaabot nga congressman, pang gasolina kuno ninyo. Salamat kaayo, sir. Pero pirming puno ang tangke sa gasolin sa among patrol. Unya, gidiliisap sa among kompanya nga mudawat may bisag pang gasolina pa. Ingnaana ang mga seles nga daghang salamat. Tanager. Excuse mo, Sing. Wa man dawata. Ako na lang ni. Diyan na noon sa kong bulsa. Excuse me. Ma'am, sir. Yes. Pang-gasolina. Sure ka? Ngano gyud ka ning ubang taga-medyas, ha? Mawagtangan man og delikadesa? Ako mo igibatid kaawa og insulto nga nagtan-aw nila nga may uban nga may agik og pahiyom nga tinuyo human makadawat sa sobre. May uban nga naghagaw-haway. May uban nga naglingi-lingi pa nga gisud ang sobre sa ilang bulsa. May uban usab nga gibati og delikadesa. Wa sa mudawat og nag-anam-anam og pamiya. Katong midawat nagpabilin. Paitabitan ng ubang mga sakop sa media, oy. Doon ay tinuod nga taga-media nga tinuod may trabaho, isip tinuod nga tigbalita sa matuod nga balita. Ug dili hinimo-himo lang alang sa milawog nilag budget matag kinsina. Kanang gitawag og ECDC, Attack and Collect og Defend and Collect. Naarabay mga dagway ano nila nga murag nagskinsa. Nay, naburot sa pagkakwartahan, kahiniktan magbantugang politiko. Puwera lang sa mga maayo, Bet. Puwera lang sa mga maayong taga-media nga pabiling ligon ang baruganan ug way gidapikan. Tana, oy. Nga nang nagpabilin makatong uban, no? Tagalog pa? Malay mo.
Nasundan na sila, John. Bossing. Sir, ma'am. Kabong tanan, pasunod ko na muna ni Congressman o sa Mayor. Congressman. Thank you sa sobre. Thank you, Bemyo. So, kamo na pabilin mo igitawag nga gusto og grasya. Kamo na pabilin mo igitawag nga perfect og paminsyar kay naghuna-huna gyud mo sa mayong dagan sa inyong kinabuhi. Ug sa labing unang higayon, ako na yung nahimamat ang giingon sa mga kumpare ko mga abogado nga kamo ang gitawag nga unsa ganito? Media mercenaries. Dili ko gusto langay, di sa ko gusto dugay. Niya ang tuyo ninyo. Kaya napabilin man mo aron patalinghugan mi ninyo dan prangka nga akong inigusyo ninyo. Sa hilong magtambaya yung ngaitas kadugan. May budget mo gikan na mo. Kung may programa mo sa radyo, ingon man sa may mga kulo mo sa mga lokal nga pamantalaan. Panggaan ninyo ang mga silis. Pinagis ninyo mga programa sa radyo, ingon man sa inyong mga balita. Bukbukan ninyo ang kaatbang sa mga silis sa politika. Ingon man ang labing mayungdanon tungod kay ang atong dakbayan sa pagkakaroon gisamok o gihulgaan ang sakop ni Satanas nga mao ang nagpa-vigilante patya ninyo sa inyong mga programa o mga balita kining animal nga vigilante o mabulahan ka muna mong mga silis. Niya pa ko ipuno. Kanang mga sobre karon kanaan ninyo kanang yung ikuptan karon ba? Kang Roger pa kana. Gikan pa kana sa atong congressman o wapay lamot sa ako. Aljon! Ibahatag akong sobre nga to nila. Mga sobre ka na gikaning ubos ninyo alagad ug umaabot ka buutang mayor dinhi sa tundakbayan dinhi sa tundakbayan hala o di ko magdahon nga mga maing tao mga buotan ay kayo ang amahan ug anak mga siles bibihan ako ani Pasilo ako, Ginoo. Kasayod ko nga kanag-anam ng kadako ug kapugat ang mga sanga kong nabuhat. Mapanuwa ko pangantihin kong panimaw sa langit. Ang gipangantihan akong panimaw sa mga impyerno. Papa Amado, Joy Emil, huwag ka mong mga kagkaroon na nagsudong na akong biktima sa mga dautan. Alang ka ninyo kining akong mga buruhaton. Grabiya. Headline mo dahil. Bayad sa newspaper na. Paitan ni mga tuhana. Pagkaag mga naw ng mga tuhana. Good morning, Beth. Oh, nagbasa na di ka sa newspaper?
Morning na lang, Tess. Ang mga ikauban na to sa buhat ay nakapabati sa buntag ng adlaw. Napalit na sila. Nahali na sila. Sa imong paminaw, may payroll na ni sila? Unsa man di ay, naanag yun. Sigurado man yun nga, gimiting sila sa mga seles. Basta kwarta na gani mo ipalihukon, Tess. Ang epekto dayon ang bisan unsang gustos tao. Depende naman sabna sa tao. Nga naman lagi tang duha. Bagag yung mga naong na yung mga tawanan na. Naghatag lang ni hugaw sa media. Ganiha, gimonitor na ako ang mga estasyonan sa radyo. Usaragyot ka radyo ang wa maghisgot sa mga seles. Ang kadaghana na pulos Roger Seles, na pulos Sixto Seles. Wala ko maminaw, oy. Gihimo na mag-negosyo ang mga airtime karon. Hastang KBP. Gihimong puhunan. Naikadaghanan, may kuha og exam sa KBP aron makredited. Unya, mapalit og oras sa radyo. Himuong panapi ang oras sa radyo. Ang uban, sige hag-atake. Sige hag-atake. Hangtod nga, mapugos laghatag ang giatake. Kung hataga na, hunongon na yung atake. Kini mga silis karon wa atakiha. Diritsog daig. Ang kontra mo ay gilabhan og maayo. Maluoy gud ka maminaw. Nagpila kay budget nila, no? Di asab diri ang vigilante. Grabe kay sila nakadaot sa vigilante. Di masabta angay mo pabor sa gibuhat aning nagvigilante, no? Kay lagi supak manis balaod. Pero grabe gud kay sila nakadaot sa vigilante, oy. Na, bahala mong malain mo na ako, Tess. Basta ako, pabor kay kus vigilante, oy. Klaro, man kay kang pabor, bet. Nagduda man gani kung kaila o suod ka sa vigilante? Kung nakaila pa ko ng tawhana, ako ginang gisuod og maayo. Maayo man gani ingnon nga hatagan og sampol ang mga ubang taga-media nga ACDC. Unsay imo ipasabot sa giingon nimo sampol, bet? Di lang gud pat yun. Hadlokon lang. Unyag mo garag maayo. Pat yun lang yun. Cellphone nimo, oh. Basig ang vigilante na nang nanawag nimo. Ato na ko tubagon sa gawas kay bati kay signal dire. Wa ko makabasa sa newspaper, pero nadungog na ko sa radyo, bet. Buang as panagat ni Teresa ganina din ako lan. Unsay panagat? Ang vigilante magud mo among gisgutan ganina diri sa office. Pagtingog sa akong cellphone, giingnan ko niya nga tubagon kuno dayon ako ang cellphone ako kay basig ang vigilante na kuno nanawag nako. Nakatagaan gyud kay ikaw man nanawag. Ibalin-balin ako og paminaw ang mga programa ganiya sa radyo. Ang tinuod lan, gitunulan namin si Teresa gabi tagsa ka sobre. Naibaw may kwarta ang suod sa mga sobre. Nabalibara na mo lan. Wa na mo dawata o namauli dahil mi. Ubay-ubay ang nagpabilin. Labi siguro, gimiting sila sa mga seles. Mga ning adlaw sa headlines. Sila dahil si Sixto o si Roger. Sa ilang mga pagdaig sa newspapers o sa mga radyo. Samtang ikaw, gibuk-buk sa mga pagsaway. Hatagir kong sampol ng mga taga-media nga mga pagagnaong lang. Nagkinahala sa kwarta, bet. Pero, di isa ba ang trabaho, oy? Pero, mangutan ako lang. Usa mo na? Aron mahunong ring tanan lang. Patsyan lang na sila si Roger o Sixto, eh. Ayaw kalimot ni Leo, ha? Iapil ginagpatay ang tawana. Pero sa aman mo sila pamansyalan? Bisan sa orasang mahimo na ako, bet. Kung mga
ang hepe. Malinaw na ni Sudara. Gusto lang akong alam-alamon sila, Bet. Mas ganahan ko nilang magtanaw nga magkaratol-ratol sila si Roger ug Sixto. Nga anam-anam kong magpaduol silang himutangan. Magdaog ram ng amahan og anak sa eleksyon. Mudaog, Bet. Dagan sila kwarta. Musambot na gina sila. Ipaniguro na ko nimo. Dili sila mo hangtod, Bet. Dili ko. Sa ato pa, makalingkod pag ng amahan. Ipaniguro sa dako nimo anang panahon na. Magkagamay o magkagamay na ang ilang mga tao. Sa imot mo ipasabot. Anam-anamon kong kurot ang ilang mga gons. Mauro niya akong iksulti ni Mulan. Dubli-dubli hagyod ang imong pag-amping. Kung di ka pirmi magbantay, di ka gyud kalahutay unya. Salamat, Bet. Sige. Sige lang, bye. Si Alan? Ah, Siya di ang nanawag nimo? Tess. Dugay mo nagsulti. Unsa inyong gisultihan? Bahin sa balita o sa gipanulti sa mga komentarista sa radyo. Isultihan ko siya nga lakip kitang duha, gitunulan og mga subres mga seles. Apan, wala to dawata. Kinsay gipasabot nimo nga pirming mag-amping? Bet? Ikaw may akong gipasabot. Matud pa ni Alan nga lakip ka sa kinahanglan yun nga mag-amping. Labi na nga kibalibaran na to ang gihatag sa mga seles. Babasaho na mga balita karon, Roger. Taraw. Oo. Bago pa na kong gi-off ang radyo pa Sixto. Epektibo kayo akong gibuhat gabi. Epektibo. Oo, epektibo kayo. Ang prostitusyon di ay karon mikuyambang na sa diha sa media. Pansakan nagkorta, buro na sila mga pirito. Mga bagag na. Nagtuot nga sila nga nalipay ko nila. Kung wala patay kwarta nga gipansak silang baba, maingon ka sila na. Nabidayag na itong bilaban na to. Nanindog akong balhibong nagpasabahin sa vigilante. Oo. Muna na yung mga magbansiwag sa pamantalaan o ngayon unod sa mga programa sa radyo ang mga pagsaway sa vigilante. Adlaw ug walang hibaw nga doon nakaayo ang adlaw sa piniliay. Pila na lang ka mga adlaw, eleksyon na usab. Nagbansiwag sa matag pamantalaan, malokal o nasyonal ang mga ngan sa mga kandidato nga magpapili ning bugnong lugaynon. Ug natural, dili gyud mawa ang paglinabayay og mga isyu. Dili sab kalikayan ang pagpinahiray og lapok sa nagkaatbang sa politika. Og natural, halin kaayo ang mga pamantalaan. Ingon man, halin sab kaayo ang mga komentarista sa mga sibyaanan og mga oras sa lain-laing sibyaanan. Batasan na kini sa lukop nasod kung magdanga-danga na ang piniliay. Og natural batasan na usab nga ang unang mga halin kay nabayra na mao ang mga komentarista. Bisan mag-unsa pa katulimbang ang matag piniliay nga moabot, manghinaot gihapon kitang nagpadayon nga nagbarog sa hustong baruganan kay wa mawagtangi og paglaom sa posibleng kausaban ug sulbad aning tanan. Mao kadto ang buntagon natong editorial. Daghang salamat sa inyong pagtanaw ug maayong buntag kanatong tanan. Eleksyon na dahil sunod semana.
Ay, pasod na. Oh, pasod na, Flor. Dali mo, attorney. Good morning. Pasixtol, mani si Attorney Solani o si Attorney Ramos sa City Comelec. Silingkod mo, attorney. Dili gustong langay kami mga seles, attorney. Sorry ha. Direkta ko kamong pangutanon. Pilay presyo ninyo, attorney. Aron bayran kamo namo sa landslide na mong kanaugan karong eleksyon. Pilay inyong presyo, bungat! Pilay inyong presyo. Tingog mo, attorney. Ayaw mo kaikog. Wa man gani may maikog nga may prangka ninyo. Kamu pa? Basta man 5 million? 10 million? 20 million? Ha? Pila, attorney? Gamay rang 20 million, attorney. Pila man yun? So? Mayon nalay ito ang namo ni mo, Mayor. Ya, salamat kay Congressman. Attorney. Ito na may salamat kay ninyo doon. Kami, mo ang ay magpasalamat ninyong duha, attorney. Natuom ka namin nga baliparan mo ninyo. 15 milyones mundo ha, dili na kaya natantong malas, attorney, dili ba? No, tagay niya. Okay, Congressman. Okay, ito na okay. Bye. Ihatod ako sila sa gawas, Pasixtol, Jer. Okay. Tara mo, attorney. Mayor Sixto Celes, Congressman Roger Celes, oh, Mayor Sixto Celes, oh, Congressman Roger Celes, sigurado na, ha? Sigurado na, diretso, oh, diretso, siruhan, oh, siruhan ang kontra. Once nga magkuptan na nato ni Sudara Pasixto. Buhian bugnaw. Bisag bugnaw. Dili gihapon ang iyang buhian. Mga langit. Mga langit. Natong tanan. Imamatag ninyo sa personal ang umabot atong mayor sa atong dakbayan o ang umabot nga congressman ning Lone Congressional District sa atong dakbayan, si Mayor Sixto Celes o ang anak nining si Congressman Roger Celes. Makiglamanuhay ninyo ang buotan matinabangon nga mahanog na. Makiglamanuhay ninyo mga igsoon si Mayor Sixto Celes o Congressman Roger Celes uban sa ilang mga konsyalis. Ayaw ka mo, Sixto Celes, pagkakayan. Roger Celes, pagka-congressman! Ay, mo kalimot! Oh! Congressman! Mayor, Mayor Sixto Celes lang, ha? Mayor, ikaw. Oo, butaan ka, Mayor Sixto. Manay, ay kalimot ha, Congressman Roger Celes. Hasta ka, butaan ka. Butaan, ha? Butaan, yun yung sumtiroy sa mga. Ha? Butaan? Oo, lagi, butaan lagi ta mundo, ha?
Tiguang naman gud, ay mo kalimot ha. Congressman. Mabuhay sila si Six Dog Roger! Salamat, man, salamat. Daghang salamat doy. Salamat kayo ninyo, ha? Congressman. Wala ang salamat nga na akong nagtakuban ng tiguang. Pero dili na ay mo magkapahimos. Okay. Congressman ha. Magkapahimos ang dugay na sudara. Nagsugod akong ihap sa pila na nagkaadlaw na ibilig sa Nicaragua. Kilab lang mga adlaw. Ugma, eleksyon na. Excited na kaayo ang amahan og anak. Imbis mo tabang kaunta pagpreparar kay eleksyon na ugma. Niyan manong kanako. No, sa... Bisag ka no sa Aleo, wagit ko manghagad nimo. Ikaw man nagsigig pamukos nga mag-abot ang duha. Ang di ko kagwanta bisag pila lang kadlaw nga di ta mag-abot floor. Magsige kag samok sa kong nahuna. Ang kilumay ko nimo. Lumay sa imong mata? Dahil lumay ay... Magini akong kamatyan nimo. Mani lumay, Leo. Balita na karong orasa. Balita na karong netes. Samtang dinhi sa kaugalihon natong dakbayan, sayon ra kaayo nga nakuha ang kadaugan ni Mayor Sixto Celes ingon man sa iyang anak nga si Roger Celes. Ibawanan dates. Tibok late sa mga Celes ang midaog sa eleksyon nga gipahigayon kagahapon ug way usa sa ilang mga kaatbang ang midaog. Bitaw kita mga sakop ni Satanas. Bitaw ang mga demonyo. Sa napili pagkamayor ning atong dakbayan, ang bagong mayor ning atong dakbayan. Ning bagong hugna sa kabulahanan ning dakbayan, gipili ang gitas mga mabuot na katawhan, bago na ay kasulti gawasan ng mga pulong pasalamat kaninyong tanan. Dahil salamat sa inyong mga bulik, ha? Kung saman ang ako'y kasaad ng kabulahanan kaninyong tanan, mabulahan yung tanan ng maon laumay nga ako gayon. Nga tumanon kina ko mga saad. Balikon ko, dahil salamat kaninyong tanan. Si Mayor Sixto Celes. Samtang ang anak ni ining lalaki nga hayahan sab kaayong midaog pagka-congressman nagkanayon usab. Dili ko gusto dugay ug dili ko gusto langay. Moro na ikong kasulti. Laomi ninyo nga ihatod ko diha sa tagsan niyo kagalingon ang kabulahanan sa atong distrito ang hayahay nga pamuyo, luwas nga kinabuhi, tungod kay magmalinaw naman yun ang atong dakbayan. Salamat, daghang salamat. Panuhay o demonyo na ang mayor o congressman sa mga kapita. Nagloya ka mas akong tanaw, Bet? Naloya ka sa buntagay natong trabaho? Bebeto man na ang eleksyon. Magkapahuway na ta. Huwag mo ko magluya tungkol sa trabaho ba?
Ang naluyahan ako mao nga di gyud katuhuan ang kadahugas mga seles. Lisod kayong katuhuan kining siruhan ang kontra Napay biya nga tagpila ka kilometrahe kalayo. Lubong yung kontra. Diin man kabutar. Wa kong butar sa mga seles Dito ko butas kontra. Sa may atong mahimo. Parehas ta. Dito ko butar sa kontra sa mga seles. Tanaw ko gabi sa mga media nga binayran. Naglukso-lukso uro yung mga demonyo nga nagtanaw sa tallyboard nga gilubong ang kontra sa mga seles. Nakabati man ko gabi Nadagko ko na sila mga bonus. Ay, sus, Ginoo ko. Bahala na sila Kinsala may impyerno. Pahiyom ka ng Flor. Walang kot. Himuot ko ni mo nagtanaw. Kay mo samot ka na kit ka untouchable. Kay mayor si Papa o Congressman si Roger. Sige, Leo. May abot na naman ko. Lakaw ka sa... Magpreparar ko sa victory party, Leo. Wasa ko'y labot sa meeting ninyong Papa o ni Roger. Leo! Kitawag na ka. At na ko. Congressman! Nagilingiga na sa amigo na ko. Congressman! Samot na! Samot na! Mayor na yun niya ako, amigo! Ato ng langit! Ato ng langit! Ato ng langit! Oh! Ato ng langit! Oh, mga langit! Una mo dito, Pasiksto. Tubagon pa na ko ning nanawag. Maupag-congratulate sa rin sa tugdaw. Dali na Leo. Hello? Abi ni mo, Leo. Layo lang sunod tuig ni mo. Mag-general ka na. Yamat ha? Layo lang sunod tuig. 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 Oh! Layo lang sunod tuig. Salamat kayo. Thank you. Salamat kayo, Tommy. Sige, bye. I-off na ito ng mga cellphone kaya importante na itong bitingan. Kung sige bati ni mo, Leo? Ang mag-uol. Lipay kay ko. Mayor o congressman agad mong duha. Mapagani pagkahuman sa eleksyon, meeting na yun, ha? Nagasulti namin sa Roger bahin na ng atong mitingan, Leo. Sa manager. Dili ko mo daw ito kalkansi, Leo. Hibaw ka na. Ang ganan sa giyato. Sa usam lagi ni Jar. Pila to yung naggasto ng seleksyon pa? Milyones. Pila lagi, pila. 100 million kapin. Uy! Tinuod? May hatag sa Roger. Matag usap ko. Mga doble. Okay na. Ay, kagulan na. Mabawi na sa mga kickback o niya ninyo. Wa may nagdili sa korupsyon kung dili lang mahibawaan, di ba? Gusto kong mubawi na yun sa nagasto, Leo. Pero dili si kickback o korupsyon. Sama di ay. Maong gipatawag kasab nako. Giapil kay sa meeting na mo ni Pasiksto kay ikaw mo ibida ni Tabawa. Tulis? Manulista. Daan palagi ko. Manulista. Paliho ko na nako ang atong mga tulisan aron mabawi dayon nato ang naiban na kwarta, Leo. Kinahanglan sunod-sunod na tulis, Leo. Suggestion lang ako, Leo. Nahibaw ko nga maayo kay kaani. Pero isulti lang nako ni aron sa pagsiguro. Ingon ani ang gusto na kong mahitabo.
maguna ang laing hitabo aron nga magubot ang syudad. Sama sa unsa, panagit. Doon na tayo luna din sa syudad, Pasixto. Nagipuyan sa mga squatters. Nagplano na mangganita, dugay na, nga hinginlan nato ka ng mga tawhana, kay wa gyoy mga silis ka nakapahimos sa maong luna, sa maong yuta, sa atong pwesto, panining higayon na, manglayas na kanang mga animal sa atong yuta, dinhi sa syudad, Pasixto. Sunugon na to? Sunugon na to? Sunugon ba na to? Sunugon na to, Pasixto. Daghan na namuyo diyan dapita. Daghang kabalayan nga gate pangugbok diyan dapita sa atong yuta. So, dakaw sa bunya ang sunog nga mahitabo nining syudad. While magsugod na ug kaon ang dakong kayo sa mga kabalayan, mulihok sabdayon ang tulis. Unsa magkuha, Roger? 5 ka bangko ang kandidato nining maong tulis, Pasixto. Sila si Aljon ang mo-decide kung hain aning 5 ka mga bangko ang unahon ng tulis. Doon na mga plano, ani, kung unsaon sa pagtulis. Baba. Sunod ka tulis, Pasixto. Meaning, 3 ka bangko ang tulison. Sa tulusang kaadlaw? Sa usalang kaadlaw. Gusto na ko, magdungan yun ang 3 ka tulis. Apan kung dili madaog dungan, basta anang adlaw at 3 ka tulis yun ang mahitabo. Kung ikaw na mahibaw, kung saan ni mong pagdua-dua ang puwersa sa kapulisan, Leo. Bye, Leo. Bye. Wapa ba sila, Aljon? Mauli na sila, Congressman! Pasunda sila na sa conference, Aljon. Oo, sir. Dali na, Pasixto. Kumusta ka mo? Kumusta? Dapat itulog ka sa kinan mabot. Mga kauban gapon. Good. Ay, naguna na sila si Mayor Congressman sa conference room. Aljon. Digoy! Bilibag na ko ni Boy. Guwapo man lang gihapon ka. Mura kang artista na. Dili ilang tulis. Sige mo. Galbugal. Sound mo sa conference room. Dali. Ako na sugat aning bagong nangabot. Lito na da! Bossing, Congressman. Lingkod mo, Aljon. Palingkura sila. Congratulations, Mayor. Congratulations, nagawa. Okay, thank you. Thank you. Thank you. 3 ka bangko ang inyong tulison. Bahinon sa musto ka grupo. Dunganon og tulis ang 3 ka bangko sa usalang kaadlaw. Ug sa samang oras. Aron magkabuang ang bisan kinsa katong nalang tubag o magkadawat sa alarma. Okay, Congressman. Patanawa mi sa inyong mga plano o i-explicar ang inyong mga plano sa 2 ka bangko. Jackie, ikaw mo'y giila nga master kayo ani. Dugay nang nahuman ang mga plano aning maong bangkuha, dili ba? Dugay na, busing. Dugay na. Gusto mi mamati nimo kung unsa nay nahimo nimong plano.
Formal lang attire sa atong party. Parehas kitanan ng oras sa atong mga rilo aron magkadunga ng atong mga lihok sa oras nga isugod natong lihok sa alas 2:40 sa hapon. Meaning, 20 minutos na sa dili pa ang party, magposte na daan ang mga lookout sa maong mga bangko. Sa tulog ang mga bangko na atong partihan while ang musod sa party standby na sa sakinan. 15 minutes before sa party, manggawa sa moapil sa party gikan sa ilang mga sakinan uban sa tagduha-duha kakaugalingon natong mga kauban sa pagkasikyo nga nag-uniform na og si uniforme sa pagka-security guard og maoy mo disarma sa mga sikyo sa bangko dayon pulihan ang ilang mga pwesto unya dadon ang mga sikyo usod sa bangko nga ilang gigordyahan dayon declare og tulis. Ayaw mo galimot. 20 minutes ang trabaho sa parte kung 20 minutes ang tulis. Unto palas 2:40 sa hapon magsugod ang trabaho. I repeat, 20 minutes. 20 minutes na yun ang parte. 20 minutes ang tulis. Kung mulapas na sa 20 minutos, nagpasabot na nga mapukot o makopras na ang atong trabaho. O ang labing importante mao ang mga CCTV cameras nga gituyo pagpamutang sa gawas o sa sud sa bangko. May tao ng mga timan anak, Jackie. Sila yun ay bahala kung saan nga di magamit. Dili magamit ang mga CCTV cameras. Oo, mga CCTV cameras. Salamat, Mayor. Kung mauna. Alright. Same as usual, mga igsoon, way buhiyon kung may mubabag o musukol. Kutob sa mubabag o musukol, patyon. That's clear. Yes, sir. Kanut lang. Mura man mga military sa akong nanabati. Pulos may mga ex-military, Mayor Sixto. Mga langit. John. Jackie Boy. John. Wala kayo, Jackie Boy. Sasapit na ko balik mo. Busing. Mayor Sixto. Unsa John? Wa sila'y dollar magamit ba? Saan mang dollar? Kwan, ipagamit na to sa tulog ka team leader sa matag team nga magpasangil nga magpasinsiyog dollar ngadto sa piso. Pa? Pila. Bilang ikinang lang. Isan pila, Mayor Sixto, nga magamit sa to ka team leader. Ay, sige, magkuha ko. Aljon! Congressman! I-check ninyong temprano kung unsay mga armas nga gamito nilang Jackie Boy. Okay, bossing. Tana, Jackie Boy. Excuse, bossing. Tana. Congressman. Jackie Boy. Mo suggest ko pwede. Okay, Jackie Boy. Sulti. Lain na sa muntang armas sa mong gamiton. Papilias, Jackie Boy Aljon. Okay, bossing. Okay. Salamat kayo, bossing. Thank you kayo, bossing. Jackie, nakita ka rin. Flor? Okay, Flor. Okay, basta yan. Ikaw bahala. Okay, sige. Nana? Ay naman si Jackie Boy. Namili bang armas? Pilam na tanan, pasik. Tag $1,000. Tag $1,000 kada team leader. Mga langit.
kunin na pilihan ni Jackie Boy, busing. Kailangan ka din ng armasa, Jackie Boy. Ubay-ubay na magyugog nagi ang mga amo, busing. Sa nagmaster sergeant pagko kaniadto sa military. Amo na kong general kaniadto agad ni mga armasa. Nadindiin ako dihang na dishonorable discharge ko sa serbisyo pero wag yung ko makakita ani mga klase sa armas sa nahimo na nakong mga amo. Grabe kayo ni sila busingoy. Urtiron mo na sa Germany. Sa Israel. Butayon. Samot na sa congressman. Samot na nga congressman na siya. May victory party karong gabi, Jackie Boy. Enjoy mo maayo karong gabi. Ugmaan lang mo panlakaw aron sa final nga dry run ang tulog ka bangko nga inyong tulisyon. Kuha itong dollar, Aljon. Tuan ni Papa Sixto. Okay, busing. Di asab ko ako. Ipadataw sa kong invitation card para sa victory party karong gabi. Mga tuta? Mga tukyod. Sigurado kong daghantag balitaan na. Mamauli una ta. Unya, hapita lang sa bunya ko sabay. Okay, tala. Kadaghan sa sakyanan, Brett. Kanang tao, tisoy. Kuha na lang daan diri mga stock shots, ha? Okay. Kabiya kadaghan tao, tisoy. Yes? Kisa mo naman kita na mayo. Dugtagin ko anong tawanan na. Kanang taas ang buko. Nag-ground classes. Nag-NBI ka. Nagbitay ang iyang media ID. Nagkaila ka niya? Ano pa mo kung nakakita anak niya? Pero daghan na siya mga kaila. Tungod man sa mga kagubot sa atong syudad. Dili kalikayan nga, bisan tagalaing lugar sa media, moanhi aron makakuha sa bugbalita sa atong syudad. Magsiyaro na ko, Tess, ha? Naghahanang tao sa pagpapati. Kung mamunta na si Teresa, igna nga, nagkaila na ta. Karoon pa lang yun. Tanawang nga sa kong bijayde. Pero ang importante, pagkuha og kaugalingon mong shots, anang mga tao nga nag-ukupar sa nagtupad ng mga labisa. Labi na anang usa, nagpirmi ikastorya ni Roger. Okay, Bet. Okay lang. Pero ano mo din ang tawana? Basta kuha ilang yun. Ayaw pa ibawa si Teresa. Kay para ato rin ng duha. Lang, kikulbaan ko nagtanawa ng mga tawana. Jackie Boy! Jackie Boy! Marika! Tara, siguro ang kuha ka ng kitawag ni Roger kung Jackie Boy. Mga higala sundan ang kanunay ang uban pang mga sumpay. Ninig atong sugilanon nga naguluhan. Kagaw! Nikay! Direktor Algin Mabakita. Spinner Nelson Tantano. Recording Engineer Aquiles Hesen. Ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.